Tigbaligya og Nubain sa Barangay Calambag, hig-raid sa kapulisan. Nadakpan usab ang 7 ka tawo nga nagduwa sa illegal nga video karera ug moli-moli machines. Usa lang ang nasikop sa 4 ka search warrant nga giserve sa kapulisan sa Tangke, Talisay. Drug den nga nadiskubrihan, giguba sa kapulisan apan gigamit pagbalik pagbiya sa mga pulis. Kapulisan nangandam sa rescue operations nunot sa pagsulod sa usa ka tropical storm karong Domingo. Mananga River himuong tourist attraction ni Mayor JVR. Pakubkuba niya ang sapa aron dunay mahatag nga trabaho sa mga taga-Talisay. Mga taga-Mandaue nagakaplag og pangwarta gikan sa bunot sa lubi. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinitibukang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes, petsa 4 sa buwan sa Hulyo, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nangandam karon ang kapulisan sa pagpahigayon sa mga rescue missions nunot sa pagsulod sa usa ka bagyo karong weekend. Muabag usab sila sa mga preemptive evacuation nga ipatuman sa mga local government units. Andrea Patanya, Suginlimi. Tungod sa padayong pag-uwan-uwan nga nasinati karon, giandam sa Public Safety Company sa Cebu City Police Office kini ilang mga rescue equipment in kasog mag-landslide o magbaha. Naglangkob kini niining rubber boat, life vests ug mga PC. Matud pa bisan og way bagyo, di gihapon angay mo kumpiyansa, hilabi na nga posibleng musud sa nasud ang usa ka tropical storm karong weekend. Hugot sab nga gipabantayan sa hepe sa Public Safety Company sa ilang mga sakop ang mga bukirang barangay sa dakbayan sa Sugbo. Hinuon wa pa sila na monitor nga mga pagdahili sa yuta. Matud ni Police Superintendent Melbert Esguera, gikinahanglang mutabang ang mga pulis sa pagpabakwit sa mga residente in kasog mo deklarar og preemptive evacuation ang mga opisyales sa barangay. Yes ma'am, inito naka-monitor man kami sa radio kung may mga na-area nga may mga baha, napod may mga tao nga ipadala para mo assist sa mga affected. Aside sa mga taga-stations, nga napod sila tao nga ipadala mo assist. Si CCPO Director Senior Superintendent Noli Romana, mi pahinumdum sab sa mga station commanders, hilabi na kadtong dunay mga dagkong sapa sa ilang area of responsibility sa pagtabang sa monitoring sa mga disaster council sa LGUs. Gawa sa crime prevention, ang pagsiguro sa public safety mausab ang usa sa mga labing importanteng taha sa kapulisan. Every time na may heavy rains, no, automatically our station commander is concerned yung sector na yon, nagde-level up tayo ng alert status sa kanila so that in any event they will be able to assist, no, taking the cue also from the city disaster management. Andrea Patenya, News 5. Isugda na sa Kapitolyo ang pagtukod sa usa ka infirmary sud sa CPDRC. Gipahibaw usab sa jail warden nga wala nay bag-ong natakdan sa tipdas sud sa prisuhan. King Perez, Suginlimi. Kontrolado na ang measles outbreak sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Matud pa sa jail warden, 60 ang natala nga kaso sa tipdas ug 35 ka mga binilanggo ang pabiling gi-isolate sa pagkakaron. Matud ni Warden Romeo Manansala nga wa nay bagong kaso sa tipdas sa milabay nga 3 ka adlaw. Amo lang gapon vitamins, daily kuha nila sa ilang tambal. Isolate yun nga dili padaulan lang ilang mga plato, baso, gilahi gyud nato. Gisugda na usab nila ang pagpamalit og mga materyales sama ining gatusan ka mga hollow blocks alang sa pagtukod sa kaugalingong infirmary. Pasiunang may pahibaw si Governor Junjun Davide sa planong pagpatukod niini sud sa bilangguan. Pero asa may butang sir? Dapat days. Kanang dapit na luyo bitaw ng luyo sa bikere. Bikere ga, luyo ga nga. Ilan nung gasanas plato to una. Paripa na lang ta.
King Perez, News 5. Bago pagani gironda ang barangay Calamba ni atong miaging adlaw, duna na say 12 katao ang nadakpan atol sa gihimong saturation drive sa kapulisan sa San Nicolas Police Station kagabi sa sitio Mahayahay ug A. Lopez. Target nila ang mamligay ug nubain nga gingong ang customers niini mga estudyante. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Girungbuog una sa kapulisan ang panimay ni Munina Tihano ug sa live-in partner ni ini nga si Alcadjo Lapay nga taga Pasil. Nakuha gikan kanila kining nubin ampuls, sirens, duha ka armas ug mga bala sa nagkadiiyang armas. Naatlan sab sa sud sa maong panimay kining tulo ka lalaki nga sila si Mark Nel Gabutan, Adrian Ray Pusadas ug Ipul Miro Bakil. Di ba lang duga mga atong alas city. Alas city ko. Okay, halin day. Wala ka, halin ako, 400 katong ako lagi sa kuhan, nagkuha sa akong cellphone, panagaanam ko sa kwarta. Nagkuha ko tayo sa kanin tulo. Wala nilalapot yun. Umusyo ito. Nasayran sa kapulisan nga sila pa'y sakop kani adto sa Salisigang nga nag-operate sa dakbayan sa Subo ug sa Kaunuhan. Wa ang kuna nila pa'y ang armas kay gibilin kini sa migamit og Nubain. Dugan ako nandangan na. Abot na Manila. Katong, kuhan pa man to, 80s to. Wala pa mong kuhan na makakuhan sir. Kanang kuhan ba? Bago lang kuhan na nakaibaw gali. Kumpara nimo sa lise, kami, mas mainin nimo siya. Oo, sapal-sapal man sa inon sa pambigas-bigas araw-araw sir. Batod sa kapitan sa barangay nga daghan kaayo silang nadawat nga reklamo gikan sa mga ginikanan nga dunay mga anak nga nag-eskwela sa elementary ug high school nga moapil na og gamit sa Nubain. Operation ani nila bagi badlong na sila dire, especially ang dili gid taga dinhi ang uban nay Pasil, taga Biaranas, pero kaning nadakpan gyud kaning iyang asawa dinhi man gud ni. Yeah, man gud ni. So gi-warningan na di sila pero di man gid patuo, so nalipay sad mi nga nihatag og kuan ba murag pagtagad ang Station 6. Di kamahay sila. Di sila kamahay. Intensify gyud nato ni ato ang operation against illegal drugs. So nakuha na tong mga ebidensya and then kuha ni siya kanang journey siya sa mga citizens complaint sa mga citizens na rampat ng illegal drugs sa area. So ato ang i-monitor na to. Gisikop sab kining 7 ka tawo human maatlang nagduwa sa mga gikumpiskang napo ka video karira ug muli-muli machines. Dugang ni Barandog nga mas barato ang Nubain maong makapalitra ang mga bata niini. Yes, ang ato ang mensahe sa kinikanan is i-monitor nila ilang kabataan kay importante kayo nga mabantayan nila ang ilang kabataan nga magbago ang batasan na makagamit na og illegal drugs and then atuwasan nga gipahimangno sa mga kabataan nga dili mo engage do na mga illegal drugs. Ray Pasaporte, News 5. Laing dako nga operasyon gihimo sa kapulisan sa Rehiyon 7, ilang puntirya ang tulo ka drug personality sa Barangay Tangke sa dakbayan sa Talisay nga puros mga babae. Usara kanila ang nadakpan human abtik kaayong nakasibat ang tulo ka subject sa search warrant. Ryan Sorote, Sugin Limi. Tuyong gisungasong ang kusog nga uwan kagahapon sa kapulisan aron di makaikyas ang upat ka babaeng subject sa bitbit nilang warrant sa Barangay Tangke sa dakbayan sa Talisay. Nagkatag sa dapit ang mga sakop sa Provincial Special Weapons and Tactics samtang dungan nga gisud sa ubang operatiba ang upat ka panimay. Nakuyugan sa news team ang pagsud sa balay sa subject nga si Roda Obrero sa sitio Tunga. Nakuha sa kwarto ni Obrero kining duha ka dagkong bulto ug 7 ka gagmay pakete sa gituoang shabu. Mityabaw si Obrero kay dili kuno iya ang maong mga drogas. Pangangkon niya nga usara siya ka kanhi tendera sa isda ug karon labandera na. Gidepensahan kini sa babae nga nagpailang iyang amo sud na sa 3 ka tuig. Wa ko'y kalibutan ana, basta ka na siya ng laba ug wa na siya kwarta, mamaylo na siya nako. Sunod nga girombo ang panimay ni Hazel Daan nga nakaikyas paingon sa baybayon. Sama ni Obrero, arang-arang ang kahimtang siyang kinabuhi nga makita sa gamit sa iyang balay bisan nagwa kini trabaho.
Usa ka bulto ug 5 kagagmay nga pakete sa gituang shabu ang nakuha sa lawak ni daan. Sa sitio Galaxy, wa sab maabti sa kapulisan ang subject nga si Marisa Obrero. Bugtong drug paraphernalia ug 5 ka bulto ang nakuha gikan sa cabinet ni ini. Kung inyo makita, grabe kayong baha din sa nahimitangan dito sa barangay Tangke Talisay sa pagrumbo sa kapulisan sa usa sa mga gituang tigpayhot og gining drogas nga si Marisa Obrero og tugod aning baha og gumikan sa trapiko nga namugna sa mga tricycle driver paingon imong lugar mao kini lang gitumbok nga usa sa mga hinungdan mao nga nakatakas ang maong subject. Sa sitio Magaya, nahimutang ang balay sa giingong pusher nga si Gloria Bazar kinsa wa sab maabti atol sa raid. Nasikop ang giingong mga sukin ini nga silang Michael Orada ug Albert Calapas. Dito ko mo gamit sa jet. Mo gamit. Hindi ko mo gamit kay nang tagsalang. Awa, Duha ka dagko, usa ka medium ug 12 ka gagmayng pakete sa shabu ang nakuha sa aparador ni Bazar. Gawa sa 4 ka babaeng subject sa warrant. Naatlan sab sa lugar ang dugay ng gipangita nga si Joven Bazar nga usa ka big-time drug personality sa Tangke. Giingong nasunod ni ini ang illegal drug operation gikan sa iyang amahan. Papasaw na. Gito, buhay pa to. Makuan gito tong anak. Pero namatay naman wala ko magapilap. Ito sila nga ikaw manipuli. Matod pa, kusog ang panalitay sa shabu sa Tangke matag hapon. Mao nga duna kunoy promo alang sa ilang mga parokyano. Giulagway sa kapulisan ng Barangay Tangke nga mao usa sa mga areas of concern sa lalawigan sa Sugbo. We choose Barangay Tangke because Barangay Tangke is the identified problem area in the province, especially in Talisay City. When in fact several complaints had been reaching in our office regarding illegal drug business. Pare atong bag-o nga dito mi sa opisina sa gobernador, iya jud kong giprangkahan nga kap. Wa man gid ta mo makasulbad ang problema. Pila ra man mi kabuk official sa barangay. Ryan Sorote, News 5. Drug den sa barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay, giguba sa kapulisan dihang ilang nadiskubrihan atol sa gipahigayong operasyon kagahapon. Apan dihang naggibalikan kaganina, gigamit na sab ni sa mga manuyupay. Mubalik si Ryan Sorote. Subay sa gipahigayong operasyon sa kapulisan batok sa 4 ka mga anotadong pusher sa barangay Tangke Talisay, dunay may pebaw sa mga pulis kung asan himutang ang drug den sa lugar. Inyo ni or ilang suipan o inyong suipanan? Dire suipanan eh? Inyo amo. Misugat sa kapulisan kini mga lawak nga kompleto sa mga gamit sa pagsuyop. Sama kini og restaurant kay dunay mga lawak nga good for 8 persons. Dunay espesyal nga lamisa kay duha ra ka tawo ang mahimo makagamit ug dunay pagoy gasera inay nga lighter ang gamiton. Istrikto sab kini mga lawak sa pagdispose sa maginamit nga tinfoil kay dunay gyoy basurahan. Wa nay naabtang tawo ang kapulisan sa lugar. Wa say mitug-an kung kinsay tag-iyas sa mong drug den, mao nga gamit ining maso ipangkuba sa mga pulis ang mga lingkuranan ug lamisa. Daghang drug paraphernalia ug kwarta ang nakuha sa drug den. It was found out by the raiding team due to the katong gitimbre sad sa mga komunidad diri nga gisekreto nila tudlo sa ato ang naadiha ang drug den. So that is why we proceed to the area even though nobody claims ownership of the drug den. So all we have to do is to destroy it so that dili na magamit sa uban. Human sa pagpanguba sa kapulisan sa drug den, ilan nagipanguba ang mga lamisa, mga lingkuranan. Human ini atong gisusi kining usa sa mga cubicles aning giingon nga drug den din sa barangay Tangke. Nya atong nasusi nga doon na day mga instructions nga napatik aning maong drug den. Kaning problema sa sakit pa ni cancer na biya ni dugay naman ni. I don't know nga nung gasigi pag yun sila. Bisan sa problema sa droga sa barangay, giklaro ni Kapitan Cabañas nga wa sila magkuwang sa pagbatok sa drogas. Nagduda si Kapitan nga dunay impluwensyadong tao ang nagpaliw sa illegal nga droga sa ilang barangay, hinungdan nga lisod kini sumpuon. Bisab kuno nila malihok dayon ang maong lisod nga tahas kun wa ang tabang sa ilang kapulisan. Ang amo lang yun nga, nagpaabot lang yun nga, doon na lang yun maninood, base na lang ang mga pagiha, matabangan ang atong mga batanon, labi negos mga estudyante. Apan diyang gisusi sa kapulisan sa Talisay uban ng ilang hepe nga si Police Superintendent Carmelo Dayon, doon na nasay mga lamisa o mga lingkuranan ang drug den. Gipang-ayo ang gipangkuba sa mga pulis kagahapon o doon ay bagong plastic tables and chairs, doon na say timailhan nga bagong gigamit ang lugar. Ining hinggiyo na, first time nga nag-abot si Dayon ug ang kapitan sa Barangay Tangke. Ilang gihisgutan ang ilang mga plano pagbatok sa problema sa ginadling droga sa Tangke.
Wagi konsiderar ni Dayon na drug den ang gironda sa kapulisan kagahapon. Although kung kadaghan siya, daghang tao, mahog sa drug den na siya. Pero as to the qualification sa balaod na drug den, mga dili siya na kung kag drug den. Na dihang mga dagko, mga big boss na pare bitang makita nimo nga kada bitang kumprahanan. Salamat lang ko nga tinuod niya mga drug lord din pero di man mga violente sa noon. Upang sa may kaso nga kanang grabe gud sila. Gibanabana nga dunay di mo minus na po ka drug personality ang naglihok sa tangke. Gihimakakasab sa kapitan nga dunay opisyal sa barangay ang nalambigit sa duwa sa drogas. Aminado sab si Dayon nga dunay sila pagkuwang gawas sa kakuwang sa koordinasyon, dunay duha ka patrol cars ang Talisay Police. Ang ako lang pangayo bisag tagaan na tabig pulis para lang kanang magchipuin. Kaya nasayod mi kung nalay chipuin, ma-minimize man nato, mobalik man sa agi. Nasa tayo gamayng sa side sa kapulisan, nasa tayo gamayng pagkuwang ini tungod sa katuingon ni Kap nga minus ang ato ang visibility sa barangay. Or mga officials na pulisan nga malambigit ini mayor sa ay ang ngay na sila silutan kaya sa pagpa-implementar nga sila mismo adik di ay. Adik na mapay mo resign sila daan. Ryan Sorote, News 5. Gikan sa Talisay, ang gilang level 2 drug pusher na sab sa barangay Mactan ang nadakpan nga igagaw sa konsyal. Mga armas ug kapin 300,000 pesos nga kantidad sa drugas ang nakuha gikan sa dinakpan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Plain Chief versus Hermi Malingin, Aka Iming, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Search warrant number 2703-2014 for violation of Republic Act 9165. Morning ang 9165 name, morning Dangerous Comprehensive Drug Act of 2002. Morning pagposes, pagbaligya o paggamit sa ginadiling droga. Gibasahan sa search warrant si Hermi Malingin alias Iming ni Police Senior Inspector Rogelio Pinida, ang hepe sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch. Gikapkapan sab ni sawa paghihimo ang pag-search sa iyang panimay nga nahimutang sa sitio suong sa barangay Mactan. Lamparilya ang gamit sa maong panimay kay kanunay mag-adtuan sa kamuti si Malingin. Dihang gi-search ang iyang balay, nakit-an dayon kining duha ka gagmayng pakiti nga gisud ining itom nga sulanan sa lotion nga ana sa sud sa drawer. Laing dakong putos sa gituang shabu ang nakit-an sa laing hunos. Sa nagpadayong search, nakit-an kining dextrose og dihang gihuwad mga gagmayng pinakiting shabu nga moabot sa kapin 300 kabuk ang sud niini, mga drug paraphernalia ug kwarta nga 2,000 pesos nga gituang halin sa drogas. Nakit-an sab sa ilawom sa abuhan kining napsak nga dunay sud nga KG9 submachine ug rifle grenade. Ako sero igani ka na armas gani di mo kailag unsa klase ito di mo ko mo kablet mo kailag unsa ng mga armas ay lagi pamutang. Parte na siya dili in taon hapon pa ko sa hapon abot gikan sa kamotes natugkod ritso diri. Bungo mo ko ni piti na diha nga i-oblige lang magikuha ng kuwan sud. Pero gipalitan ko kagalian prior sa wala ko di taong ko maninda. Well, it is a 9mm machine pistol, no? It's called locally KG9. I think it's a homemade pistol. So he will be facing charges of the new law sa firearms law. Kaning grenade launcher. That would be an explosive. So he will be facing a case also for an illegal possession of explosives. Usa ka tawo diri palutog security diri sa Ang maong operasyon gisaksihan ni Barangay Councilor Federico Malingin Jr. igagaw sa dinakpan. Nakugang ni sa mga ebidensya nga nakuha gikan sa panimay sa iyang igagaw. Kung say parte sa ebidensya nga nakuha, kaya ako nakakita man jud ko nagsunod-sunod ko sa searcher. Mao magini nakuha nato, nakita nato diha kanusad mismo nakakita magid mo nga wa man di ta makaingon nga dunay gi planted. Well, actually no, we have been monitoring him and he was already listed in our target list. Basically katong mga workshop nato with regard sa BADAC, Barangay Anti-Drug Abuse Council diri sa Mactan, he's already listed in the watch list and
upon confirmation with regard sa atong mga test buys nga gibuhat sa iya. Level 2 drug poser si Malingin nga maoy source sa Cebu sa barangay Mactan ug base sa monitoring sa kapulisan niadto pang miaging adlaw gideliveran og Cebu mao nga ni pahigayon una sila og buy bust operation sa wa pag-serve ang search warrant. Ray Pasaporte, News 5. Gibalog sa military stockade ang tulo ka sakop sa Military Intelligence Unit nga mipasiugda og kagubot sud sa usa ka bar. Gipang-demote usab ang ilang mga ranggo. Andrea Patenya, sugin nimi. Sige na sir, palihog na para madali na ta. Gisilutan na sa Central Command ang tulo ka mga sundalo nga nagmaoy ug gipasangin lang na niun og gwardya sa usa ka bar sa Mango Avenue niadtong miaging Abril. Ang tulo giila nga sila si Private First Class Lian Bryce Nemil Aujero, Levi de la Cruz ug Aljun Jocana, mga sakop sa Philippine Army ug na-assign sa 7th Intelligence Service Unit. Sa phone interview, ang tigpamaaba sa CENTCOM nga si Lieutenant Commander Jim Alagao mikumpirmar nga gibalhog na ang tulo sa military stockade ug magpabilin nga mabilanggo sud sa 181 ka adlaw. Ma-demote usab sila gikan sa private first class ngadto na lang sa usa ka private. Human sa ilang silot, i-reassign sila sa Mindanao. Mato ni Alagao, wa mahinayon ang kasong kriminal batok sa tulo sanglit nagkahusay ra sila sa gikasunging gwardya. According sa investigation na gibuhat sa unit, no, wala na proof na nanutok. So, nagka-regular na po sila sa security guard. Apan wa makalingkawas ang tulo sa kasong administratiba tungod sa ilang violation nga conduct unbecoming an officer and a gentleman. This shows na ato ang AFP, no, we do not tolerate violations of regulations, especially made by its members. So, ang ilang admin punishment tungod din sa katong ilang gibuhat nga pagpakauwag, pagbubuhugog in public, nagkalagalang pagidog service firearms nila. Andrea Patenya, News 5. Nadakpan sa kapulisan ng ikalima nga anaa sa listahan sa most wanted sa rehiyon human sa 18 katuig nga pagtago. Nasikop sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group sa rehiyon si Oscar Baynosa nga lumad nga taga-Naga, Zamboanga del Sur. Nag-atubang si Baynosa sa kasong robbery with double homicide ug dunay 100,000 pesos nga reward money sa pagsikop kaniya. Siya nag-atubang sa kaso nga pagpangawat sa panimalay sa pamilyang Lapinig o pagpatay sa managsuong sila si Margarita o Remedios ni adtong April 13, 1996 sa barangay Kango, Mantong, Lazi, Sicohor. Gisunog pa ni Baynosa ang panimalay diin nasunog og apil ang lawas ni Remedios. Nadakpan si Baynosa sa barangay Santo Tomas sa lungsod sa Mutia, Zamboanga del Norte ni adtong Miyerkules. Natay unit diri sa CIDG kanang manhunt team. Ang first is basing sa listahan sa mga most wanted person mo conduct og mga record check kung asa na sila, and natultulan nato nga from 1996 to 2006 immediately after the crime nagtago-tago ni siya dito sa municipality of New Sagay sa Roselier Lim, Zamboanga, Sibugay. After that from 2006 hangtod nadakpan ni siya last Tuesday, July 2, dito siya nibalhin siya sa barangay Santo Tomas sa Mutia, Zamboanga del Norte. Tago-tago ka, sir? Tago-tago ka? Wala eh. Ikalita lang ko yung dala dyan dito sa mga sa Mutia, Santo Tomas. Kailangan may mawitan. Tinghalaga na iko. Ipapangita ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pulis nga giingong naapil sa listahan sa nasikop nga mamaligya o ginadiling droga sa Barangay Pasil kagahapon. Gimandua na ni Rama si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana sa pagsusi kung kinsa ang maong pulis. Dugang sa mayor nga di angayan kaluyan ang mga pulis nga nalambigit sa ginadiling drogas kay imbis nga sila mao'y magdagbatok nini, nagapil-apil na hinuon sila sa maong sayop nga kalihukan. Look for that and then bring them in the open. Wag yun na sa emergency nga approach niya. Walay nga mayor gibutang na nga. Makita ko na.
Isugda na sa pagpaubos sa training ang mga badlungon nga pulis ug ang mga tambok nga gipangtangtang gikan sa ilang assignment. Nang hinaot ang kadagkuhan sa kapulisan nga magtinarong na sila ilang trabaho kay mahimo na usab nga physically fit ang mga tambok. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gipang tapok na din sa Cebu City Public Safety Company ang 30 ka mga pulis nga gipang relibo sa ilang tagsa-tagsa ka mga police stations. Magsugod na sila sa ilang cadet program kon Character and Aptitude Development Program. Sa 30 ka mga pulis, 8 ni inigikan sa Talamban Police Station, human migawas ang mga taho nga nalambigit kini sa pagpanalipod sa mga drug operators. Gawas sa kalambigitan sa drug operation o drug use, lakip sab sa mga girelibo ang mga pulis nga way tambong-tambong sa ilang court duties. Mag-atubang sila og administrative investigation tungod sa nagkalain-laing offenses sama sa pagka-late o absent. Lakip sa 30 ka pulis ang kadtong mga nanambok. Ang cadet program ipahigayon sa Cebu City Sports Center karong Lunes. Ipaubo sila sa values formation nga pasiugdahan sa mga pari, community involvement, physical training ug seminar sa law enforcement nga panguluhan sa mga opisyales sa kapulisan. Tumong sa cadet program nga human ang 30 ka adlaw, magtinarong na unya sa ilang mga trabaho ang maong mga pulis, pinaagi sa pagbansay kanila sa pisikal, spiritual ug moral nga aspeto. Number one, for them to be able to be put back on the right track. Hindi naman natin sinasabing actually itong training na to, even for those who are yung mga walang kasalanan, sinasabi. But everybody needs to be reminded, di ba? Back to basics. So, refresher, something like that. Human sa training, tanawon pa ni Romana kung angayan bang ibalik ang mga pulis sa ilang assignment. Apan matud niya, magpadayon gihapon ang investigasyon sa ilang mga kasong administratiba. I-explain ko lang sa kanila, this is the situation, and this is what we have to do. We have no options, di ba? But to follow. Ito yung programa natin, and this is what is best for everybody. So, the moment na magkakamali uli sila, dagdag na naman yun sa kaso. Sa laing bahin, mipasalig si Romana nga muabag sila sa Police Regional Office 7 sa pag-imbestigar sa posibleng kalambigitan sa pulis sa drug operation sa Barangay Pasil. Nadiskubrihan sa listahan ni Marjorie Tagalog nga usa sa mga subject sa search warrant kay giserve kagahapon, kining listahan nga dunay pung pulis ug dunay kantidad nga kapin 40,000 pesos. Gidudahan karon kung utangan ba sa drogas o tigdawatan ang mga pulis ug suborno gikan kang Tagalog. Muabag usab sila sa pagpangita kang Tagalog nga naka-eskapo atol sa gipahigayong raid kagahapon. At pagka ganyan, you really have to validate and investigate. And we will just support the investigation they're conducting. Andrea Patenya, News 5. Mga hepe sa kapulisan sa lalawigan sa Subo gibaharan sa ilang labaw nga taktakon o pasakaan og kaso kung way accomplishment sa drug operation sa ilang area of responsibility. Ryan Sorote, Sugin Limi. Wala tayo nakita ba? Mibahad ang hepe sa Cebu Provincial Police Office nga relibuhan ang mga hepe sa kapulisan sa kalungsuran kung way accomplishments batok sa ginadaling drogas. Subay kini sa subsub nga drug operation sa kapulisan sa rehiyon. Gitutukan karon sa CPPO ang mga gipamuhat sa mga hepe sa 5 ka lugar diin giingong naghitak ang ginadaling drogas. Kini naglakip sa hepe sa lungsod sa Medellin, Consolacion, mga syudad sa Talisay, Danao, Bugo ug Toledo. Kung mapakya sila, sabtun kini na CPPO Director Senior Superintendent Noel Gallamak nga pagpabaya og posible nga pagproteher sa mga drug operators silang tagsa-tagsa ka mga dapit. If you will not seriously campaign against illegal drug, if you do not have any accomplishment, that might be construed as protecting, di ba? That's why you should be serious. Isip mga hepe, nagtuon ang daan si Gallamak na nasayad nagyod sila sa illegal drug operation sa ilang lugar ug angay kining sugpuon. Wa pa hinoy na dawat nga taho ang CPPO nga dunay mga pulis sa lalawigan nga nalambigit sa ginading drogas o bisad unsang illegal nga kalihukan. Mahadlok sa ta that will be used against some PNP officers who are very serious in the campaign, and then the drug lord will turn the table against them by put up mga informations which are unfounded.
Gawa sa mga pulis, ilasab gid monitor ang ubang law enforcement agencies nga posibing dunay kalabigitan sa mga illegal nga kalihukan sa probinsya. Ipatawag sab ni Gilyamak ang hepe sa dakbayan sa Talisay nga si Superintendent Carmelo Dayon subay sa papangronda sa kapulisan sa Barangay Tangke kagahapon. Gisupak sab ni Gilyamak ang pangangko ni Dayon nga di drug den ang gironda sa mga pulis kagahapon. Doon na sinakit ang trend ang CPPO sa ilang mga dadakpang drug personalities din sagad kanila mga babae. If you will not seriously campaign against illegal drug, if you do not have any accomplishment, that might be construed as protecting, di ba? That's why you should be serious. We have Ryan Sorote, News 5. Nangita karon og solusyon ang Kapitolyo sa naghitak nga problema sa droga sa kalungsuran. Buot usab nila susihon kung ngano nga ang mga nagkasikbit nga mga lungsod adunay labing daghan nga mga binilanggo tungod sa gidili nga drogas. Ani ang special report ni King Perez. Ang imong ipangsulti actually is correct. Problematic yun na sila. Gikumpirmar ni 2nd District Board Member Peter John Calderon nga ang mga lungsod nga adunay labing taas nga numero sa mga inmates nga adunay drug-related nga kaso sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center mao'y problemado sa pagbatok sa iligal nga drogas. Kinisubay sa mga reports nga nadawat ni Calderon gikan sa mga mayor hangtod sa mga barangay kapitan sa maong mga lungsod sa iyang distrito. Subay sa talaan sa CPDRC, top 3 ug 4 ang mga kasikbit nga lungsod sa Argao ug Dalaget, samtang top 7 ug 8 ang mga lungsod sa Moalboal ug Badyan nga kasikbit usab nga mga lungsod. Ika na po usab ang lungsod sa Dumanhog sa maong talaan, kundiin gidakop ang market administrator sa lungsod nga gipasanginlan nga nag-operate og drug den. Sa pangagpas ni Calderon, daghan ang inmate sa maong mga lungsod nga adunay kalambigitan sa kaso sa illegal drugs tungod kay dagko usab ang populasyon niini. Natural that I think sakto-sakto ra gyud na siya kay tungod sa kadagan silang population. But doesn't mean na the other towns wa na say problema do na gihapon na. Mas gamay lang sila og population, so maybe ang percentage sa incidents nila is the same pero ang number is lower lang. So I would think nga kinahanglan gyud nato tan-awon King no kay sa kaingon ni mo nga gatapad ni sila, chances are in that district naagyoy mga dagko nga operators. Tulo ka mga nagtapad nga mga lungsod sa Balamban, Asturias ug Tuburan sakop sa 3rd District Board Member Gigi Sanchez. Samtang ang lungsod sa Barili kasikbit usab sa Dumanhog nga sakop sa 2nd District. Gani matud ni Sanchez nga bago lang nasakpan ang marijuana plantation dito sa Bukirang bahin sa lungsod sa Balamban. Usahay tingali sa kawadun, mananum na lang sila, resort sila sa ingon. We're also trying to look into possible livelihood para aning mga farmers who are planting illegal. Gihulagway ni Sanchez ang kahimtang sa pagbaligya og shabu sa iyang distrito subay sa mga nadawat nga report. As per your info, naagyoy mga barangays nga naay reported na abot gyud sa akoa nga mura siyang itinda ang shabu nga murag ipamitay lang sa mga sari-sari store. Nagplano si Sanchez nga magpatukod og rehabilitation center sa matag distrito aron ma-rehabilitate ang tigamitan og drogas. I lost my brother to drugs. When I say I lost him, kuan man gud naay mga problema karon sa mga pamilya nga naay igsuon or anak nga naa sa drugs nga lisod kaayo. Isip pangu sa Committee on Budget and Appropriations karon, iyang gisusi kung nagamit ba sa mga lungsod ang pondo alang sa pagbatok sa gidiling drogas. Ako sa gyung tan-awon kung ila bang gi-implement ang ilahang drug prevention. Number one, we're serious in our campaign against drug. Magkuha man lang na maghabas-habas man ng mga couriers, mga distributors, mga users. Bisan pa nga nasayran nga kasikbit ang mga lungsod nga dunay labing daghang inmate sa CPDRC nga dunay kalambigitan sa gidiling drogas, ipasabot sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo nga dili isolated ang mga problema sa mga lungsod. Sanglit matud pa sa gobernador, problema sa tibuok lalawigan sa Sugbo ang gidiling drogas. Pinagi sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council ug koordinasyon karon sa bagong Regional Director sa Kapulisan, mipasalig si Davide nga panghingusgan ang pagbatok sa gidiling drogas. Lakip sa mga gipasiugdahan sa Kapitolyo, mao ang pagpaubos og drug test sa mga empleyado sa mga munisipyo. I heard there will soon be
at least ug makaibaw mga tao dito nasa munisipyo doon ay surprise drug test na nasakpan, nagipanangtang. That will at least tell the people there na seryoso ang atong mga local government ni units, atong mga mayors na sa ilang kuan against drugs. Mando sa gobernador sa mga local government units sa lalawigan nga mugahin na og pondo alang sa pagpa-drug test sa mga empleyado alang sa sunod tuig nga budget. But we also encourage them also to include in their budgets already. We're in the preparation of their budget for 2015. The problem is bigger than that. Even kung magpadakop sila, magparade sila, maybe the following day doon na nasilain mo puli. King Perez, News 5. Questionable ang motibo sa pagkiha sa mga opisyal sa City Hall tungod sa pag-apod-apod og financial assistance ngadto sa mga empleyado. Matod sa Vice Mayor sa Dakbayan sa Sugbo, ang ngayon unta adto sa Ombudsman isumbong nga dili sad sa Office of the President nga mahimong influensya sa politika. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Why were those who voted? No? Some of those who voted were not included. And why was De Los Santos, who was absent, was included as of only but he did not vote for it. Question also, why include the Vice Mayor? When the Vice Mayor was just presiding, and the Vice Mayor can only vote during if there is a tie. Kini mo ipangutana ni Vice Mayor Edgar Labella ngadto sa may pasaka og kaso batok sa mga opisyal sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa pagpanghatag og 20,000 pesos nga financial assistance sa mga empleyado sa City Hall. On leave sila Konsehal Mary Ann de los Santos ug James Cuenco dihang giaprubahan sa konseho ang calamity assistance. Si Cuenco wa giapil sa kiha, samtang ang uban nga present sa pag-approve sa financial assistance nga silang Konsehal Margot Osmeña, Lea Hapson ug Richie Osmeña wa usab giapil sa kiha. When nobody ever objected, motion is hereby carried. So because nobody objected, all those present voted for the resolution. Carried unanimously. And there were only two absences. Member Cuenco and Member De Los Santos. Alang kang Labella, angay nga adto sa Ombudsman isang atang sumbong tungod kay mas independent kini kaysa buhatan sa presidente sa nasud. Dili malikayan nga masagulan sa pamulitika kung adto isang atang sumbong sa Office of the President. Because perception is very important. The Office of the President is a political office. And of course, allies or not, there is always a perception of bias, whether for or against. So the best thing that should have been done was to file it with the Office of the Ombudsman, because institutionally, under our system, it is the Office of the Ombudsman which has been created by the Constitution as an independent constitutional body. Samtang si Mayor Michael Rama siyang bahin, pabiling nagpakahilom, apan andam siyang mudawat sa Team BOPK kung ugaling mubalhin kini sa Team Rama. Wadyo ko moingon nga kanang bali mo, pero tingali kung mo mangini ilang padungan, wadyo ko problema na day. With all my embrace, they all are welcome. But as I said, I will meet the issues head on. We have to meet the issues head on. I do not want, on my case, I could easily say I was not a voter, I shouldn't have been impleaded because I was just presiding. I will not hide under the cloak of that particular situation or provision of law. I would like to join with my fellow members of the council to assert and insist the fact that there's really no valid cause of action against them. Leslie Caminade Vistil, News 5. Wa na magpaubos sa preliminary investigation ang duha ka gipasangin lang notadong kriminal sa Tercero Distrito. Atol sa inquest proceedings kaganina, subli nilang gibarugan nga planted ang mga ebidensya nga nakuha sa mga pulis. King Perez, Sugin Limi. Gida sa Provincial Prosecutor's Office silang Eusebio alias Ramil Piloto ug Haji Piodos. Ang duha ka giilang notadong tulisan sa Toledo ug tigbaligya og drogas ug gun for hire sa ikatulong distrito sa lalawigan. Nadakpan ang duha pinaagi sa hot pursuit operation ni adtong Miyerkules sa Balamban. Human pasangiling mao'y utok sa 5 ka insidente sa pagpanuli sa Toledo sukad ni adtong Mayo. Nakuhaan sila og mga high-powered firearms ug duha ka bultong gituuhang shabu. Napriso na kaniadto si Piodos samtang na-dismiss kuno ang kasong murder ug frustrated murder ni Piloto. Subling gilimod sa duha nga wa sila kalambigitan sa mga pasangil sa kapulisan atol sa inquest proceedings kaganina. Mga operasyon dako man diay.
Ang gawas mi sakyanan. Pero naman gawas ang wala. Dito sud wala na. Kami kapuan dito nanood man sila pati naghanan lang nanood dito. Ito nang armas nga kuan wagi may kalibutan ng armas. Wala yung kalibutan na kay nabot naman sa musikinan nga ipamunlot namin nila. Ano inosinde igo ko naghatod ko sa akong asawa ato pa daw sa eskwelahan. Gifile na sa Toledo RTC ang kasong robbery sa duha ka mga sospek kagahapon. Samtang isubmit sa Provincial Prosecutor's Office ang mga kasong illegal possession of firearms and explosives ug kalapasan sa Dangerous Drugs Act sa samang korte. Matod sa Assistant Provincial Prosecutor, mipili ang mga sospek nga di na ipaubos sa preliminary investigation ng ilang mga kaso. But Piloto told me that he's opting for filing in court because his uncle did not follow him here in the office, who could have provided him a lawyer. King Perez, News 5. Makasuhan og perjury ang mga local chief executives kung dili nila ibutang ang tanang ngalan sa ilang mga paryente nga nagtrabaho sa gobyerno sa ilang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth kun SALN. Kini matud pa sa Deputy Ombudsman for the Visayas, Pelahio Apostol. Gikataong wa gibutang ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes sa iyang 2013 SALN ang tanan niyang kabanay nga nagtrabaho sa Talisay City Government. Angan lang sa duha niya ka mga anak nga gatrabaho karon sa City Hall ang gilista. Wa niya gibutang ang ngan sa iyang asawa nga mo'y pangu sa Women's Council sa Dakbayan. Nasayran nga gihimakak ni JVR nga nagtrabaho ang iyang asawa sa City Hall. Wasab kuno gibutang ang pito niya ka paryente nga nanabaho isip job order employees. At hindi mo sinunod, that is a violation of the law or violation of reasonable rules and regulation. Oo. Ombudsman mipahimangno sa mga opisyal sa lokal nga kagamhanan sa pagsunod sa mga lagda sa bidding aron dili mapasakaan og sumbong. King Perez, Suginlimi. Nasayod si Deputy Ombudsman Pelahio Apostol sa mga gikatahong kapulian sa bidding process sa pagkontrata sa security services sa pipila ka mga lokal nga kagamhanan sa Sugbo. Sa Talisay City, gihimong job order ang mga security guards. Samtang sa Kapitolyo, gipasugod sa serbisyo ang usa sa bidder sa security services bisan walay gi-award sa nahitabong bidding. Habang wala pa kaming kontrata, so wala pang basis kasi wala pa ang terms and condition kasi yung mga warranties wala pa eh. So ang ginagawa natin yung previous, yung losing bidder na security agency, na-extend natin ng parehas halimbawa yun ng CICC, di ba, na nagkaroon ng extra work na walang kontrata. So naparusahan sila, pinabayad sila ng delikado yun, no? Nag-atubang karon og sumbong si Mayor Johnny De Los Reyes sa Talisay tungod sa matang siyang pagkuha sa serbisyo sa mga security guards. Gani gipaabot pa sa ombudsman ang counter affidavit sa mayor. Yes, kasi pagkadakitin kasi formally, hindi natin ma-dispose yung kaso kung walang counter affidavit. That is part of due process. Sa pagkakaroon way reklamong nadawat ang Ombudsman Visayas kabahin sa nahitabo sa Kapitolyo. Miawhag si Apostol nga sundon sa mga lokal nga kagamhanan ng mga bidding rules aron kalikayan nga makiha. Dili usab sila mo initiate sa investigasyon sa Kapitolyo tungod kay ang investigasyon sa PDAF ang ilang gipalabi sa pagkakaroon. Hindi yan ang inaano natin, Kasi ngayon kasi mas busy tayo sa tinatawag na yung sa PDAP scam. Ang napaka-importante sana kung may mga concerned individual na mag-file sila. Matod ni Apostol, dili usab mahimo nga moreklamo ang security agency kun dili bayran sa Kapitolyo ang giserbisyohan sa mga security guards nga way kontrata. Inaakala nila kasi ang pag-file ka kasi ng complaint, mayroon kang cause of action. Kung mayroon ka bang right na na-violate, kung wala naman, wala naman silang kontrata, parang naman may kasalanan din sila. King Perez, News 5. Kung kagahapon, mingon si Cebu City Councilor Jerry Carillo nga posibleng masiradan ang Cebu Periculture and Maternity House kung mapamatud ang mga isyu batok sa maong tambalanan, matud ni Mayor Michael Rama nga di kini angay buhaton. Alang ni Rama di angay magantos ang tanan sa sala sa pipila lang. Lisod sab kuno kaayong masiradan ang maternity kay wa pa matukod ang bagong Cebu City Medical Center. Dugang sa mayor nga ang mga responsable maog silutan kay mao raman ang nakalapas sa balaod.
we don't close, but we made persons liable answer. And there is only such a thing as sanction, and let that sanction be a part to be implemented if na ay findings of fault and guilt, but don't let the whole operation suffer for the mistake of one. Gawa sayang laraw kaniadto nga magbutang og dako nga swimming pool ug zipline sa dakbayan sa Talisay. Karon nagplano na sab si Mayor JVR nga himuong attraction ang Mananga River. Pakubkuban niya ang sapa aron makakwarta ang mga residente. Ryan Sorote, Sugin Limi. Doon ako'y programa. Gitumbok ni Talisay City Mayor Johnny V. Doles Reyes nga ang hinungdan sa kriminalidad sa katilingban maong kakuwang sa trabaho mao nga nagplano siya nga mohimo og dagang trabaho alang sa mga Talisay nun. Usa sa iyang plano maong paghimo sa Mananga River nga usa ka tourist attraction nga dunay floating restaurant o jet ski ride. Unang hugna sa iyang plano ang mano-mano nga pagpakubkob sa riverbed. Kay karon ko nakita nato nga ang atong Mananga karon ora nagdesierto. Way tubig, wa na gyud, no? Unya usay labayan ng mga basura. So himuon ko ni og gitawag tourist attraction sa unsang paagi. Ako ni ipakubkob 4 meters below sea level. Unya, doon na engineer nga mag-guide sa mga tao. Ang halin unya sa makuhang graba o balas, ihatag sa mga residente ang gipatrabaho. Pabutangan sab kuno niya grip wrap ang sapa aron malikayan ang pagsaka sa tubig o hulga sa pagdahili sa yuta. Sa pagbisita sa mayor, nanghunong sa pagpangubkob kining grupo sa malalaki. Napungot si Mayor JVR sa iyang naabtan o gipatawag ang Task Force Flying Squad. Ano, kiparduran, ano na sila, ipakuha ng ilang kuha, padakop na sila, karumultahan. Di naman ni maayo, kaya doon mas tulay. Mato ni Konsehal Antonio Bacaltos, nga mo'y chairman sa environment sa konseho, ang iunta ang Task Force Mananga, nga iyang gipropose, mo'y mututok sa problema. Karon ato nang giawhag ang mayor na nga, mayon tay i-activate niya og balik atong Mananga Task Force. Lakip nga tutukan sa mong task force ang pagbantay sa 13 ka barangay nga duol sa Mananga River. 4.5 million pesos ang igahin unya sa mong task force nga langkuban sa usa ka gatos nga mga kawani. Gitugot hinuon ang pagkuha og balas ug graba nga naipon sa tunga sa sapa aron di makababag sa tubig. Sa nasayran, bisan og mano-mano ang pagkuha og balas ug graba, makapunog gihapon kini og truck matag adlaw nga gidili sa balaod. Di pa sab mahimo ang plano sa mayor nga himong tourist attraction ng Mananga kay makapekto kini sa kalidad sa ilim ng tubig sa dakbayan. Target sa mayor nga mahuman ang proyekto sa Mananga sunod tuig. Dili tagid na siya mada kay kun iya ipakubkob niya iniguman iyang pasudlon ang tubig sa atong dagat para nga ri padong namang goy makadaot manggod sa atong tubig nga ri nga tabang kay ang atong tubig nga ri gyud sa Talisay murag nanay gamay nga pagka-brackish. Ryan Sorote, News 5. Tama og mga uhong nga kalit nga nanurok ang mga kananan nga mudalit og pagkaon nga gitawag og tuslubuwa. Din kasagarang ingredients nini mao ang utok sa baboy o atay. Tambag sa pangu sa Integrated Provincial Health Office nga dili permihon ang pagkaon nini kay taas ang maong putahe sa uric acid. King Perez, Sugin Limi. Atol sa ika-45 nga adlaw natawhan ni Tatay Edwin, ang tuslubuwa mo'y iyang gidalit sa mga silingan dinhi sa Sitio Belgium, Barangay Suba sa Dakbayan sa Sugbo. Sagol sa tuslubuwa mao ang hiniwang atay, mantika ug toyo. Gipabuwa kini dayon gituslob ang puso. Sa maong dapit giingong nagsugod ang nila na karon nga putahe. Gidagsa sab kining kananan sa Maidan Gorordo nga nagdalit og tuslubuwa. Ining maong kananan utok sa baboy may kasagarang sawan sa magbarkada. Naila ang maong lugar tungod sa mga post sa mga nakakaon dinhi. Duna say sikat nga kananan dinhi sa Barangay Tisa nga nagdalit og tuslubuwa. 80 pesos ang kantidad sa matag set nga dunay utok sa baboy ubang ingredients ug dapo ka puso. Gani ikaduhang tuslubuwa na kini ni Charles. Okay naman kay lasang kuan ba kanang lechon. Oo, ubay-ubay na pod mo dayo diri sa Tisa. Kanang kay before biya kanang sa Pasil kay kanang dinaghan karon kay marag social gamay kay gikuan na siya tagsa-tagsa og kaha ngana.
Mi pasalig sab sila nga limpyo ang pagkaon. Gani giprocess na nila karon ang sanitary ug business permit sa padayong paglambo sa ilang negosyo. Kaya usay nabe mga tana kung nabay permit, sanitary permit o nag-process nami on process namong permit. Mi pahimangno ang Provincial Health Officer nga kinahanglan limpyo og tarong ang pagkaluto ang mga sagol sa tuslubuha aron malikayan ang posibleng kadaot ini sa lawas sa tao. Dugang niini nga di angay magpalabi sa pagkaon niini kay taas kinig uric acid ug cholesterol. I know ang human brain, so siguro ang sa hayop sad is very high in cholesterol. One of the organs sa atong lawas na dako og taas og cholesterol content ma. King Perez, News 5. Ang pagpatuman sa no left turn sa mga piniling oras ug ang pagguba sa koral sa San Carlos, Talamban mao ang usa sa solusyon nga gilantaw alang sa pagpaluwag sa traffic sa Banilad-Talamban Road. Gawas niini usa ka traffic management board gitukod aron pagpangita og permanente nga solusyon sa uot nga traffic sa maong dalan. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Naghugpong sa City Hall kaganing buntag alang sa mga kausaban sa dagan sa traffic sa Banilad ug Talamban Road. Ang mga auto. Gitag sa tagsa og pangutana ni Mayor Michael Rama ang mga nanambong alang sa pagkutlo sa ilang mga hunahuna sa pagsulbad sa kahuot sa trapiko. Usa ka pundok ang ilang tukuron alang sa pagpangita og permanente nga solusyon. Napiling mangulo sa gikatawag nga Bantal Traffic Management Board mao si Bani Pahis. Because of that, we have formed this group and we will be working together with all the stakeholders. It's going to be challenging because the major situation in Banilad really is the roads are just too narrow. So I guess part of the initiatives there would be to really gather the whole community together and pressure the national government. Usa sa mga solusyon nga gipatuman mao ang pagdili sa left turn sa mga lugar diin mo'y hinungdan sa pagbara sa trapiko. Matod sa Executive Director sa SITO nga si Attorney Rafael Yap, adunay mga oras nga mahimong maka-left turn ang mga sakyanan. Sa mga adlaw nga Lunes hangtod Biyernes, gidili ang left turn sa Lukop Bantal area gikan sa alas 7 sa buntag ngadto na sa alas 10 sa buntag. Gidili usab ang left turn gikan sa alas 4 sa hapon ngadto na sa alas 8 sa gabii. Si Mayor Michael Rama misugyot nga gubon ang koral sa San Carlos University Talamban Campus aron muluag ang dalan. So, one of the reasons that we're seeing why the flow of traffic along Bantal Corridor is hampered is because you're occupying one lane, mo disembark mo passenger or manaog ka or nakay tuyo, you stay on the roadway, you're restricting everyone else from using the rest of the road. So, sometimes ma-restrict to one lane na lang, sometimes ma-restrict to mukawat na kasapikas lane. So that is the use of the pocket lanes para sa mga motorists sa Bantal Corridor. We just have to pray nga they will demonstrate being Christian because they are Roman Catholic. Leslie Caminada Vistil, News 5. Dunay pamilya sa Dakbayan sa Mandawi, Georgia nga innovative kayo kay nakauna-huna ug himuong kwarta ang mga bunot nga gipanglabay na lang. Gikan sa Bunot Glen, makamugna sila GeoNets, gani mo expand na sila karon. Alang sa dugang detalye, Jinky Bargio, Sugin Limi. Kining mga bukong igorang ilabay sa usa ka pribadong kumpanya sa Dakbayan sa Mandawi. Apan ang pamilyang Sanchez nakahuna-huna sa pagpahimos niini mao nga natukod kining gitawag nga Mandawi City Cocoa Waste Processing Center sa Barangay Umapad. Matod sa manager nga si Earl Cortez Sanchez, doon na sila'y 20 ka mga babaeng trabahante nga maoy mugama og GeoNets. Apan tungod sa pagpalapad pa sa mong proyekto, 400 ka mga mamasurahay palibot sa dump site ang posibleng makabenepisyo ni ini. Ni adto mi sa Manila ni appeal mi og seminar, ni appeal mi og kuan just para lang maka-set up ta ning business para makatabang tas mga tao. Especially sa kaning naagawa sa mga dump site, daghan gid that's around and plus naa pa sa ganang 6.5 hectares sa Mandawi sa Paknaan. Ang City Hall pinaagi sa Solid Waste Management Office, una nang miingon nga dako og matabang ang GeoNets labi na sa mga proyekto sa Mandawi nga nagkinahanglan og proteksyon sa yuta. So this material can be used as soil erosion and soil protection. So we incorporate this as a project, like we put a riprap na 3 meters from there. We identified areas sa Butuanon nga katong lusang soil. We needed this to protect it and plant the vetiver grass.
Ang Philippine Coconut Authority nalipay sa mong proyekto kay nasayod sila nga daghang tao ang makabenepisyo ini gawas nga makapauswag pa sa lokal nga panginabuhian sa Mandawihanon. So we would like to promote this coco coir because this is a waste material na pag talagang properly utilized, it could be turned into gold. Malaking demand nito malaking demand. Karong tuiga, hingpit na unyang mahimong operational kining bag-ong planta sa coco waste sa Mandawi City. Jinky Bargyo, News 5. July 4th, Georgia, ug Friday, no? Mga natag tuslo buwa. Sige. Tara dayon, wa pa katilaw pa. Magdungan tag tilaw Glenn. Lagi ato nang suwayan kay murag lami magkay tanaw, no? Bitaw mo gyud. Ato sa daing i-greet ang atong mga kaigsunan nga nasa Estados Unidos, no, sa ilang happy July 4th Independence Day. Yeah, 4th of July. Yes, that's right. Baukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!